Ang ilaw. Ano mga Team Solid? May bangga. Na. Sakyan, tapos motor. Doon, habog ka. Banggaan. Ganun. Pinipicturean nila. Doon. Tara po tayo. Yan o. Banggaan. Yan o. Banggaan. Sila. Yung solid din na. Motor tsaka sa bangga. Yan, sa banggaan. Banggaan sila. Yung motor tsaka sasakyan, sira yung harapan ng ng ilaw sasakyan. Ali kini bos, iya ni. Motor. Grabe yun. Yun na yung motor. Tapos ito yung sasakyan. Nabanggaan yun. Ito yung sasakyan. Ang harapan nasira. Ito. Ayan na. Sasakyan tsaka motor. Sila yung